Santa Francisca Cabrini. Nataw si Santa Francisca Cabrini sa Hulyo 15, tuig 1850 dito sa Lombardy, Italia. Siya ang kinamanghuran sa 13 ka igsoon. Sa gamay pa siya, ang iyang pangandoy mao nga magmisyonarya siya. Apan ang iyang panglawas murag dili makatugot nini. Kay bisan manggani siyang pagtuon sa klase, naglisod man siya. Busa, iyang gikalimtan ang maong pangandoy. Nagtudlo na lang siya sa tunghaang publiko. Uban sa iyang igsuon nga babae si Rosa o igsuon nga lalaki nga magtutudlo usab sa tunghaang publiko. Apan samtang naglakaw ang panahon, muilugayd sa iyang panghuna-una nga magmisyonarya siya. Busa na ning kamot siya, bisulod siya sa kongregasyon. Apan hinuon gitakupan ang pultahan alang kaniya. Sa laing nga pagkasulti, wala siya dawata. Unya nang labay ang panahon, si Monsignor Sirati nabalakas iyang proyekto sa kabataang mga ilo. Kay medyo wala kini mamaayo pagkadumala ni Sister Antonia Tondini. Og niini, nangita si Monsignor og batanon, kasaligan og usa ka magtutudlo. Si Francisca nakita ni Monsignor nga angayan niini og makatabang sa maong gimbuhaton. Busa iyang gihangyo si Francisca nga moduaw kini sa balay sa mga ilo aron pakigkita kaniya dito. Ang pangandoy ni Francisca sukad sa gamay pa natuman gayud. Kaya ang Dios nagatubag man kaniya. Gipasulod ang Francisca ni Monsignor Sirati sa kongregasyon aron magtudlo sa kabataan og magatiman sa orphanage. Apan niini ubos siya kang Sister Antonia Tondini. Busa mag-antos una siya sa kinaiya og batasan niini isip mao iyang labaw. Sa laing pagkasulti, si Sister Antonia Tondini bangis. Pintas ang iyang kinaiya ngadto sa iyang mga sakop og tungod nini ang relasyon dili maayo og nagkanam og kabuak tali sa mga sakop ngadto kaniya. Sa wala madugay, gitakupan ang balay sa mga ilo. Si Sister Antonia miluwat sa kongregasyon. Dugay-dugay ang pagtakop sa kongregasyon. Busa si Francisca ug ang iyang mga kauban nangita na lamang og laing dapit ilang kapuy-an. Apa niini gihapon, nagpadayon sila pag-usar sa sapot sa kongregasyon, ang sapot sa orphanage. Og niini, wala madugay, nahimog sulod kanila ang pangalan silang pundok, The Missionary Sisters of the Sacred Heart. Wala madugay, ang Santo Papa mihatag kanila og pagtugot sa tuig 1887. Atol gayud sa pagtugot sa Santo Papa sa pundok ni Sister Francisca, mausab ang panahon din bagang katawhan sa Europa nang halin sa Amerika. Gani ang mga Italyano, baga kanila ato ana mamuyo sa Amerika. O kinigitun-an pag-ayon ni Obispo Scalabrini sa Italia. Kay suliran sa simbahan ang pag-atiman kanila didto sa kalagnong panginahanglan. Nakila ang obispo kang Sister Francisca. Busa, usa ka gayon ni ana, yang gihangyo ang maong Francisca pagduaw sa Amerika. Aron pag-atiman sa mga Europanhon nga Katoliko nga ato ana manimuyo didto. Midumili niini si Francisca, kay kumubiya siya sa Italia, ang iyang tumong mauman ang China, dili Amerika. Apan ang maong obispo nangaliupo kang Francisca nga sa Amerika lamang una. Busa nakikita si Sister Francisca kang Santo Papa Leo XIII. Buutan ang Papa nga adto siya ipadala sa Amerika. Wala siya mahimo. Busa nangandam siya uban sa pitunia kakauban. Midunggo si Francisca sa New York, Amerika sa bulan sa Marso tuig 1899. Apan si Arsobispo Corrigan nga maunta ang mudawat kanila, wala pa makapangandam niini.
Busa hinuon, giawhag sila nga mobalik lang una sila sa Italya. Apan hugot midumili si Francisca pagbiya balik sa agi. Hinuon lig-on siya nga mibarog nga magpabilin lamang siya sa New York. Ug wala dagti og dugay nahimugso ang balay sa mga ilo orphanage sa New York. Nahimugso usab ang tulungan alang ni adtong magpari nga Scalabrini. Unya sa tindaldag sa dahon sa tuig 1899, bibisita siya sa Centro America, sa nasod sa Nicaragua, o sa sunod katuigan sa mipanaw ngadto sa kanasuran sa Inglaterra, Fransya, Espanya, og nagpatindog sa didto og mga tunghaan og tambalanan. Sa New York, gipatindog usab niya ang mga balay tambalanan og ingon man usab ang tunghaan. Og usab gitukod niya ang misyon aron mag-atiman sa mga minirong Italyano sa Colorado. Unya laing misyon usab gitukod didto sa New Orleans. Si Santa Francisca Cabrini mo'y labing una nga halin sa Amerika nga gibelaan sa santos nga simbahang Katoliko. Gipurong-purungan siya sa langit ng dungog o gikanonisar sa Julio City tuig 1946 human sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Kalim-an kakapunungan ang natukod ni Francisca sulod sa taas-taas nga panahon sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Ang iyang mga kapunungan mikaylap sulod sa 8 kanasod sa kalibutan. Gani ang iyang mga tulunghaan walay bayad ang nagatuo niini. Unya nasakit si Santa Francisca. Kinitud kay nagkatigulang naman siya. Og unya sa Desyembre 22, 1917 namatay siya. Ang iyang panuigon kan uman og 7 ka tuig. Kawhaan og 1 ka tuig human sa iyang kamatayon, gidikurahan siya ingon nga balaan. Og sa tuig 1946, gikanonisar siya. Usa sa mga milagro ni Santa Francisca nga gihukman sa Santa Sede nga otentiko mao kining mosunod. Usa ka bata nga nabuta sukad pa sa paghimugso niini. Nabuta kini tungod sa danghag nga nurse. Nabubuan amang mata niini sa solusyon sa silver nitrate. Apan nakabuka kini ubos sa panabang ni Santa Francisca. Angay sundon ang kinabuhi na Santa Francisca Javier Cabrini sa atong kababayen-an karon. Siya maalamon, mabuot, maignat, dili antigo manoko, mubarog bisan malisod, apan matinud-anon, manggiangayon, maluluyon. Wala siya'y lugak-lugak, ni hugon-hugon nga administrador sa Dios o ba sa katarong, kabuutan, kaugdang. Naglihok siya kanunay sa tumong og tuyo pagpalambo, pagpakaylap lamang sa lawas ni Kristo dinhi sa yuta. Ang pulong ni Mother Francisca sa iya mga kamadrihan mao kini: paghigugmaay kamo, andam kanunay sa inyong isig kamadri, pagbinatiay, pakigkaluy-anay kamo, ayaw paghinait sa inyong tingog, ni magbinagi sa kinaya. Ayaw pagmatuto ni pag-atiman og kalagot, kasilag kang bisan kinsa. Pagbaton kamo og kaaghop, aron magmalinaw.